kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30, ngadto alas 3 sa hapon. Unsa bagayod kining gugma sa Dios? Kay giingon man diya sa unang Juan 4 bersikulo 8, ang Dios gugma. So, unsa ba ring gugma sa Dios? Kung atong sination og lantawon pag-ayo ang atong Biblia kon Sagrada Escritura, ang uban magkaingon nga ang gugma sa Dios mura naman pud og kining gugma sa tao kay naa man gihapoy kasuko, naa man gihapoy pagsilot, di ba? Kay kung atong tan-awon, pananglit sa Old Testament o daang kasabutan, mubati manggihapog kasuko ang Dios. Musilot manggihapon siya. Sumuna nga ang uban na to, naghuna-huna nga, parihas raman ang gugma sa Dios o ang gugma sa tao. Kaya ang tao masuko, dayon mo silot pod. So, ingon ana ra gyud. Pero ang uban pod moingon nga kanang kasuko sa Dios, kanang gihimo nga pagsilot sa Dios, nagpakita lang pod na sa iyang pagkahustisya pod. Buot pasabot nga bisan ang Dios gugma, apan wala man po'y matawag na tong gugma kung walay hustisya. Buot ipasabot, kung naay gugma, naapoy hustisya. Buot ipasabot nga dili matawag og gugma ang usak ka gugma nga walay hustisya. Buot pasabot nga kinahanglan atong sabton nga kung doon na may pagsilot nga himo ng Dios,
Kana tungod kay ang iyang gugma na ay hustisya. But pasabot, tama rapod, sakto rapod nga ang Dios nga gugma, maisip o mahuna-huna lang nato nga tinuod gud siyang gugma kung mo pa kanaog po siya hustisya. But pasabot, nga kadtong mga tao nga iyang gibuhat nga angay pod silutan, so pag-abot sa panahon, silutan, kana nagpakita nga tinuod yun ang iyang gugma. Kay, bitaw pod kung atong unahunaon, maghatag siya og sugo. Siyempre, kadtong mutuman sa sugo, iyang gantihan, kay hustisya gud siya. Ug kadtong gahi gyud ulo, iya pong silutan. Sumaunay gugma. So, ang gugma ato ning makita sa Dios diha sa mga butang nga iyang gipanghimo, nga iyang gihatag nato, no? Sa mapananglit na ining tubig, kining pagkaon, o tanan nga niyas kalibutan, kining hangin, no? Nga atong gihanggab kay di magita mabuhi kung wala ning hangin, no? So, ang Dios maipakita niya ang iyang gugma pinagis mga butang nga atong makita og mabati, no? Apan ato usab masinati ang hustisya nga iyang ipakanaog. Kung kita kinahanglan gantihan, kung silutan, ingon ana ang hustisya sa Dios. Pero ato pa yung palawman og sabot, no? Tuon kining gugma sa Dios kay kung moingon punta nga ang gugma sa Dios parihas ra sa gugma sa tao, ako sa akong pamalandong mo supak pugo ana, mo disagree pugo. Nga naman kay ang gugma sa Dios, kung ato lang bisag kining mga tudling sa Biblia atong balansihon, ingon ani, ang gugma sa tao sa akong pamalandong yun, so kung pagbasa aning Biblia o kining pagsinati nako sa kinibang kinaiyas tao, kung mahigugma, ang tao ingon ani, kasagaran yun nato, kung mahigugma ta, butangan nato og limite. Butangan nato og limitasyon ba? But pasabot, mahigugma lang ta, sa usab ka tao nga, nahigugma po nato. But pasabot nga, pananglit to, nahigugma ka sa imong asawa. Oh? Imo siyang gihigugma, at the same time gihigugma po ka niya. Dayon, muabot man yun ang panahon nga aduna na'y medyo kausaban ba sa tratamento. For example, sa bag-o pa ninyong panagtipon, isip banag asawa, maayo pa inyong relasyon. Wala pa mo mag-away. Ana agyud makita ang paghigugmaay. Oh. Pero pag abot sa panahon nga murag nakita na nimo nga aduna nay kausaban sa tratamento sa imong kapikas no sa imong bana, murag magkaanam pod og kabag-o ang imong pagbati niya. O labi na kung ang imong bana mahimo ng palahubog, for example. Labi na gyud kung nangabit. Labi na gyud kung nangabit nangaliwa na. Ang imong pagbati pod magkaanam pod og kausob. No. Ang gugma nga ibutang talang hinurot, mahimong makuwaan. Muhangtod pag yun na sa panahon nga kung magkagrabe ang nagkamaot nga batasan sa imong bana, magkagrabe pod, magkaanam pod kalayo ang imong gugma, muabot pag yun ang panahon nga mawala na yun ang imong gugma niya. O muabot dahil ang panahon nga pagkawala na sa imong gugma tungod sa dili maayo nga gibuhat sa imong bana, mahimo pod nga ikaw mangita na lang po kaglain nga imong higugmaon. Dayon, diha na dayon maguba ang home, ang pamilya.
Then masubo na dayon ang Dios kay awa naman. Oh, guba gyud. Yan luoy kayo ang mga bata. Oh, sa laktod broken homes. Diha na yun. O kana kay mga tao man ta, alang-alang pod og magunahon na ta og wala diha. Tao man ta. So karon unsaon man ni nato? Kini bang gugma sa tao nga ingon ana nga nagdepende lang sa kaayo? No? Kay ingon ana man gyud na, di ba kita? Mayong ka nga inana na gyud na bilitas kay ang atong gugma ibasir naman gyud diha sa pagbati na to. Kay ang tao naagoy pagbati. Dayon gani ang atong gugma mo tumaw na una kining kasagaran gyud nato tungod sa makita pananglit. Ngano man nga ang laki nanguyab o niakyat og ligaw ba sa usa ka babae, kasagaran ang rason tungod kay maayo og itsura o gwapa, no? Gigwapahan ang lalaki sa babae mo nang akin nahigugma man ko. Oh, naingon pa nag love at first sight. Pagkita kay ay gwapa man matahom. So mingon ding nahigugma ko ni bati kog paghigugma mo nang muakyat og ligaw gyud ko. Manguyab jud ko niya parang magkauyab mi og magkahigugma mi og hangtod pagyod sa kasal, no? Ako yung pakaslan, no? So ingon na nga pinaagi sa senses, no? Pinaagi sa senses. Kining senses buhat ra man sa Dios, no? Moingon ta nga ay mahayo man siya gitsura, matahuman siya, mo nang nanguyab ko niya og gisugot ko niya og nagkauyab gyud mi. Dayon diha sa pagkauyab na kinahanglan mapreserbar ng gugma kung maayo ang relasyon sa matag usa, no? Nga ang lalaki ikaw karon, no, mukhair gyud ka. Ipakita mo po nimo sa buhat na imong gugma, kailangan lang pasakitan po nimo na imong gigugma, no? Oh. So naglamog na lang himong himuon, mo gasa ba ka, mo hatag ba kag bulak, o kung pagkaon, unsay ganahan kanon anang imong uyab, imong paliton, ning kamot yu ka. Then ang babae pod nga nahigugma na pod nimo, kay labi na kung gwapo po ka, mangita pog paagi nga di siya masuko, di ka masuko niya. So naglamog na pod, no? O iyang ampingan pod ang imong gugma niya. So maghinatagay, no? Ug unsay maayo sa matag usan ninyo inyong ihatag tungod lagi sa gugma. Pero timan nga gibase ra sa senses. Nga posible pananglit ang usa magkaanam pod og lahi ang iyang batasan, mupaingon pod dagway dayon nga ang ikaw pod magkawala pod ang imong ang imong gugma niya. Kana, no? Tungod sa kinibang gugma nga gibasi sa pagpati o di ba ka sumakita. Mo na nga ingon ani nga ang gugma nga tawhanon dunay limitasyon. Butangan na to limitasyon nga naman. Mahigugma lang ko sige niya kung mahigugma po siya padayon ako. Kung mawala na ang iyang gugma nako, makita man sa buhat, mawala po akong gugma niya. O ingon na ang atong gugma, di ba? Mutuo mo ana, muuyon mo nako ana. Uyon na lang mo kay maugyon na inana kita, no? Mawala ang atong gugma kung nawala na pod ang gugma sa atong gihigugma. Pero ang gugma sa Dios, dili ingon ana. Although ang Dios mupakita og pagsilot nato, apan lahi kayo ang gugma sa Dios, no? Mahatag-tag example. Ang Dios gamando, gasugo na to, no? Pinaagi sa pagpanudlo pod sa iyang simbahan resyuta. Nga kinahanglan tumanon ginato ang iyang mga sugo. Kay kung dili ta mutuman siyang mga sugo, maabot ang panahon nga iya pud tang pagkanaugan sa iyang hustisya. But po sabot silutan. Mo manggali nga gitudloan ta nga na ay impierno. Di ba? Of course, napoy ganti, napoy langit. So, mao na nga, pero kung ato bang ihulagway pag-ayo ang sa Dios, grabe kay ang gugma sa Dios, makaingon ko nga,
gawas sa iyang pagkahustisya nga mupakanaot po siya silot, apan lawom kayo ang gugma sa Dios ngano man. Kay ang gugma sa Dios dili mawala. Dili mo queens, dili mapalong ngano man atong ihulagway. No, kay ang tao, ang gugmang tawhanon mawala man, inig kawala as gugma sa iyang bana o di ba ka sa iyang uyab, mawala po diyang gugma. Di ba? Ang Dios dili, no? Kay ang Dios, tanawa, sa mga makasasala o sa mga matarong, giangay gyud niya, no? Wa gyud mo ingon nga, kaning akong kining adlaw, inighayag ani, inigsubang anis buntag, inighayag ani, mamili ranig igon, mamili ranig hayagan, kadtong mga buutan, kadtong mga buluyagon, dili makatagamtam aning akong kahayag. Ingon ana bagod, namili bagod ang kahayag sa Dios. Tanan, mga makasasala o buluyagon o mga buutan, tanan, makatagamtam sa kahayag sa Dios, no? Kanang adlaw. O di ba? Ang Diyos wala maghatag og kondisyon sa iyang gugma, di ba? Ano man, tanan, makasasala o mamatarong man, makatagamtam sa gugma, ngano man, kay bisan ikaw diha, makasasala ka, wa kay uwaw, paimnon man gyapon kag tubig sa Ginoo, di ba? Wala man ka hikawi. Mabisag wala kay uwaw, kitang tao wala tay uwaw, no? Sa kaayo sa Dios nato, dili gay ta mobalos niya kaayo, pero ang Dios nagpermanente sa iyang kaayo, kay sige ra tag inom og tubig, wa gay tay bayad-bayad. Ang tao ra manggali magbaligya ng tubig. Kay wa man ibaligya sa Dios ng iyang tubig, kita ra man tao ang gibaligya, no? Kasabot po doon ang Diyos na to. Negosyo. Kana galing yuta. Wala mo na ibaligya sa Ginoo na to. Kita na may ibaligya na. Kasabot ra po ng Ginoo na. Lawom kay na, no? Di sila kuniskutan. Ingon na ang kaayo sa Diyos. Nga bisan pag gahi tagulo makasasala ta, nahigugmag hapon sa nato. Dayon kung atong basahon ng Roma Kapitulo 12, kay naadiri, no? Kining Roma God Kapitulo 12, naadiri gihulagway sa Dios unsa ng iyang gugma, pinaagi ni Apostol Pablo, no? Sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, diya sa Roma Kapitulo 12, no? Versikulo 1 ngadto 21, grabe. Ingon pagali diha, higugmaa ang imong kaaway. Then katupo dira sa gospel si Kristo nag-ingon nga kung bunon kag bato, ayaw balusig bato, pan, no? Pero sa daang kasabutan, gihulagway pod sa Dios ang kanabang nga ang Dios musilot gyud. Unya, sa daang kasabutan gihulagway nga musilot dayon ang Dios, no? Di ba sa Bagong Testamento gihulagway nga ang silot sa Dios unya ras adlaw sa paghukom, no? Coming pa, dugay pa, no? Pero sa daang kasabutan gipakita ang Dios musilot gyud. Pero mura gihulagway ba nga karon dayon mo bitaw nga patay kayo, daghang kayong patay sa daang kasabutan. Iyang suguon niyang mga tao, mga Israelitas nga patyon tong mga gaygulo. Gihulagway na. Pero ang Dios ang iyang kinibang pagsilot o ang iyang gugma, iyan ang gipahilo na nga sa daang kasabutan kay dili pa man to fulfillment, dili pa man dito unang ang pato. Dili po nato sabton nga ang pagtulunan sa Dios o ang iyang theology nakabase sa daang kasabutan nga inig makasala ang tao, silot dayon og death penalty ang Dios, di ba? Gihulagway mo na niya diha. Una pa to. Ang kamatuoran God mahitungod sa kinatibuk-an sa teolohiya panudlo sa Dios, dili nato pud makita sa daang kasabutan. Nasayop ta kung ang atong pagtuo ibase ra sa daang kasabutan, kay dili pa man to hingpit. Basaha ra God ang Hebrehanon 8:7 ba na o 7:8 nga ang daang kasabutan gihulagway manggaling to nga dunay kakulangon. Grabe gali ubang version, dunay sayop. Murag ingno na to ba nga nasayop di ang Dios. Dili, wala masayop ang Dios. Gihulagway lang dito, gipakita lang sa Dios nga dili pa to mao. Mao na nga ang insaktong pagsabot anang teksto nga moingon nga naay sayop tong daang kasabutan. Dili to actually
sayop, no? Doon na to siya kakulangon kay wala pa man dito gipadayag sa Dios tanan ang iyang revelasyon mahitungod sa iyang teaching, sa iyang theology. Kay ang fulfillment, ang kinatibukan ato ramang makaplagan panahon ni Kristo. Di ba? Kay kanang pagtulunan nga kung bunon kag bato balusag pan naa naman na naklaro diri sa Bagong Testamento. Di ba? O kana pong pagtulunan diha nga gipadayag ni San Pablo nga kung naa kay kaaway higugmaa. Sa una, mata sa mata, ngipon sa ngipon, patay good mo magali ni gamiton nga mga tudling sa mga proponent anang death penalty. Mo man na ilang gamiton kay mura ba wala nila makuha ba nga ang progress. Kana bang dagan sa panudlo sa Dios sa teolohiya nga dunay paglambo. Mo ni Catholic teaching niya, pagtulon ang Katoliko ni nga ang teolohiya sa Dios wala na niya automatic nga gi-reveal na yung diretso sa daang kasabutan. Dili. Doon na na'y pag-irog, pag-uminto, pag-improve, pag-develop. Mo na nga, kung dili ka kakitaan ng development, na malibog yung ka. Malibog yung ka. Kaya, umingon mo ka nga, kanang Katoliko, supak anang death penalty, nga naamay death penalty diya sa Biblia. O, tanawa na, kadagang patay, ana. O daghan na may inquisition des Biblia. Naman sa Salmo 19:12 wala 9:12. Nga ang Dios mupatay. Yan tong mga makasasala iyang gamito ng mga tao. Una, kana gihulagway na asda ang kasabutan pero timan nga ang teolohiya sa Dios wala na gireveal ang kumpleto sa daang kasabutan kundi ang kumpleto ato nang mahibawan diri sa New Testament. But pasabot nga ang simbahan ni supak anang death penalty dili tungod kay ang Diyos way death penalty na aghapoy death penalty kay hustisya man ang Diyos pero ang simbahan gipapa sa Diyos na ngano man kay giasoy manggod ni San Pablo diha sa Roma 12 nga ang Diyos ra may manimalos. Mao na nga kanang death penalty ang simbahan moingon nga imo ra na Ginoo ikaw na ana sa adlos paghukom. Ngano man kay ang simbahan iyang gipili ba nga kanang makasasala dako kaig panahon nga mabag-o. Kay kung imo nang patyon diretso dili ka hinulsol timan ibiya nga naa sa Ezekiel 33 bersikulo 11 nga dili malipay ang Dios sa kamatayon sa usa ka makasasala. Mo timan Ezekiel 33:33 bersikulo 11 ang Dios dili malipay sa kamatayon sa usa ka makasasala. Ang Dios malipay nga sa dili pa unta mamatay ng makasasala, maulian, mabag-o, mahimong buutan pagbalik, no? Ingon ana mo na nga kung imong sabton sa to pa kung ikaw tinuod kang nahigugma sa tao na unsa may imong palabihon sa iyang sala nga dako kayo imo siyang i-death penalty kay angayan man pud siya ana. O mo kanang ang uban gali mo gobyerno mo result anang extrajudicial na may mga gobyerno nginana, no? Pero sa pagtuong Katoliko moingon ayaw. Unya na sa adlaw sa paghukom, ang Dios ra may muhimo ana. Ano man kay unta matagaan og dakong panahon kanang tawhana nga mabag-o nga pamasi na lang sa dili pa siya mamatay, mabuutan siya, makat-on siya sa kinabuhing Dios nun ug sa ingon ni ana maluwas po siya, no? Mura magug nahikawan nato ang tao ba nga makasasala nga maluwas tungod kay ato nang gipatay, ato nang gipakanaog ang atong kasuko pinagis pagpatay. O ngano man dayeg ipapasa Dios nato na. No giklaro mo na ni San Pablo diha sa Roma kapitulo 12 nga nag-ingon siya nga giingon diha nga kung ang imong kaaway higugma, unsaon yung paghigugma kung imo na ng patyon. Pero lahi po ng issue about self-defense, no? Lahi na nga topic, no? Diri sa ataba sa pag-emphasize sa gugma sa Dios. Now, kung adtuan na tong pananglit ang pamilya, no? Di isa ko kay mo hisgot ana. Gitagaan lang mo na kog view. Unya na mo hisgot anang death penalty. Kay mga 3 minutos na lang nahibilin, no? So, inani lang. Ingon ani. Ang kigod yawi gyud nato nga mapreserbar nato ng pamilya, no? Nga dili unta nato ba ibasi ang atong gugmas pagbati lang o di ba kas makita lang? Kinahanglan kitang mga Kristiyano kinahanglan doon natay ka ng sense of sacrifice. Kanabang gugma nga parehas ba sa Diyos ba nga unconditional? Nga naman,
Kay kung masipyat na gali atong asawa o atong bana ba, limitahan na to, dili na ta musabot. Pagkalahi nas batasan, di na ta antigo mo pasaylo. Mao na nga, sayon ra kayo gubon ang atong pamilya. Kay himuon mo na itong basihanan nga at tungod kay namaot na napalahubog na ng atong bana o ang atong asawa na dili na antigo magpagwapa, no? Oh, may lang sinugdanan, then mawala na itong gugma, so dili na nato mapreserbar ang atong pamilya, mo nang mangita na po taglain, so guba ang pamilya. Pero kung naatay sense of kanang gitawag og unconditional love sa Ginoo, ano ba yun ang gugma sa Dios unconditional man, no? O wala dili maputol tungod kay ang Dios gugma. Unong Juan 4:8 unya ang Dios diya sa Salmo 90 bersikulo 1 ngadto sa 2 walay sinugdanan ni katapusan. Mao na nga kung ang Dios gugma, 1 Juan 4:8 unya wa siya'y katapusan ni sinugdanan sa sa Salmo 91 ngadto sa 2, mao na nga ang Dios ang iyang gugma unconditional. Kung mahigugma siya, wa gyud ay putol-putol bisan pag unsang klase kas pagkatao. Mo yun nga atanawa kita daghan kay tang makasasala, sige tagpabadlong, pero nganong paimnon manghapon tan niyag tubig, nganong makatagamta manghapon tas kahayag sa adlaw nga iyang binuhat. Iyon ana ang gugma sa Dios, pero kitang tawa tay ulaw, di ba? Wa tay ulaw kay magsige ra manghapon tagpabadlong niya. Mao na nga ang inani unta nga kita pong pamilya parang dili maguba. Antigo po doon ta mag-anto, si Kristo gali nagpakamatay alang sa atong mga kasalanan nga dili iyang salaon niya, siya mo'y nagpakamatay. But pasabot nga kung pananglit adunay bana na to og asawa ba murag di na taganahan, antigo unta ta mo sakripisyo nga kinahanglan mahigugma gyapon ta. Ngano man sa ingon ni ana mapreserbar na to atong pamilya, ngano man di nagali kaganahan si imong asawa, si imong bana kay palahubog na imo unta nang iampo. Ludhan na nimo nga unta mausab na imong bana, dili kay imong biyaan. O di bisibirsa pod ingon ana pod ang bana pod dili pod ibasi lang sa makita ba sa dagway na magud kung ato galing gugma ibasi ra sa makita sa kagwapa, inig kawala na sa kagwapa sa asawa mo nang mangita naman din taglain. O mo inana ba dili ba kuan ba atong gugma, kinahanglan ni ikuan na to i-pattern gyud nato sa gugma sa Dios nga unconditional. Now mga igsoon, apikin na atong panahon ato ning ibadayon ugma, no? Kining paghisgot mahitungod sa gugma, no? Kay kasagaran jud atong nakita nga daghang mga pamilya naguba tungod anang gugma nga butangag limitasyon. Kinahanglan atong gugma kung gusto ta dili gyud maguba ang atong pamilya, iparehas nato sa gugma sa Dios nga unconditional. Nga naa mantigo ta mo sakripisyo, pinaagi sa atong pagsakripisyo nga unta mausab matandog ang atong kapikas ug magbag-o. Okay, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan sa atong mahal nga inahan o mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong ubos nga sulugon, no, sa lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa Pikas Lawak, no, sa technical side, Dax Ilumba og Tani Luod, hangtod ug mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Beritas. Lamdag sa kahitasan, lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.